Duha ka mga patayng lawas nga giduang gipang salvage ang napalgan dito sa lungsod sa Balamban ug ang usa sa Talisay City. Kagahapon ang padayon nga gisusi karon sa kapulisan. Ang report ni Femari Dumabok. Unang napalgan kining patay nga lawas sa usa ka lalaki sa Pangpang nga adunay giladbon nga 6 metros sa Barangay Prensa, lungsod sa Balamban. Nabantayan kini sa mga naglakaw sa daan tungod sa dili masingo nga baho ug sa ilang pagsusi nakita ang patayng lawas pasado 10:00 gahapon sa buntag. Ang maong lalaki matod sa hepe sa Balamban Police Station, Police Lieutenant Colonel Julius Garcia, nga di na maklaro ang naong tungod kay gitaptan og packaging tape. Sa dihang gitangtang ang tap-tap, na deform na ang naong niini kay padung na kining madugta. Nagsulob kini og black jacket, black long pants nga slacks. Gibraba na nga may gitason kining 5'6" to 5'7" ug nag-edad og 50 anyos pataas. Gibakliad kini paggapos ug gibaatan usab og packaging tape ang tiil niini. More than 4 days na siya. Ang advice sa atong RNC Dr. Dili sa Balamban is intermediate ilubong na kay delikado na kayo, pero namahaw na kayo siya. Wala siya mga tattoo, wala po siya mga identification na na-recover sa atong investigators, mga ID o wala, except itong duha ka silver na ring. Awag nila sa mga mulupyo nga may kabanay nga missing nga moduol sa ilang buhatan aron matabangan sa pag-ila sa maong napalgan nga patay nga lawas. Samtang pasado 2:00 gahapon sa hapon, laing patayng lawas sa usa ka lalaki na usab ang napalgan sa Pangpang sa Purok Bambo, Sitio Campo 5 sa Barangay Manipis, Talisay City. Gitaptapan usab kini og packaging tape sa ulo ug tiil. Gibinakliad usab paggapos ang iyang mga kamot. Nagsulob kini og checkered short pants og sublimation upper t-shirt. Ang patayng lawas ang naa sa punerarya sa Cebu City. Mato di Talisay City Police Chief, Police Lieutenant Colonel Epriam Paguyod, nga hangtod karon wa pay niila sa patay nga lawas. Nag-request na sila sa crime lab aron mapaubos sa fingerprinting ang patayng lawas aron mailhan kini. Nakigalayon usab si Paguyod sa Balamban Police Station aron mailhan ang duha ka mga patay ug masubay kung konektado ba ang duha ka krimen. Ang duha ka patayng lawas ang parehong way nakitang samad dinunggaban o pinusilan. Uban ni Clans Gabutin og Rod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.